Ang nakaraan. Ayo! Ayo! Is it somebody there? Madam! Yes, ma'am. Nabot ko kay kuha ko akong anak. Ha? Si anak? Kisa ka? Ang akong anak, paon ako. Kinsa imong anak? Si Beverly Angel. Kisa Beverly Angel? Akong kuhaan kay... Kisa na? Ha? Kita ka ni? Oh, ako na hadlo kay palasimba ko. Katoliko ko. Unsay na ka? Dili ang simba. Akong alahas. Di pa katawa ba ko nimo? Narasin mo ah. Kahilas ba nimo? Unsay pagtuli mo sa kuha? Walay alahas? Imo man ang geri pahiram na ko. Ipahiram na nimo. Ambe kong anak. Ambe. Wala kay anak gibilin sa kuha ni isa. Ha? Isog mo din siya, no? Isog. Ito ka sa gubang. Ambe! Unsay ambe? Beverly Angel, gawas! Get out! Back up! Ay, back in? Gawas yan, back in. Back out. Back out? Hindi, back out man. Back in! Sunod siya. Ha? Sunod siya balik. Naman yun. Beverly, pasok sa labas. Pasok, Beverly, sa labas. Ha? Pwede rin ay pasok sa labas. Dili na mao! Gagmay ka ng batis, mugbo! Mugbo ka ng batis! Dili na ko anak, potot! Isa pa, gawas isa! Kahilas ba nimo? Gawas ang tanan! Ano din na Ayaw pag-anak, madam. 9 kabuok akong anak. Hulat. Pagdali! Sus, dali abi. Gawas lang. Na. Dali ah. Kahilas ba nimo? Gikapoy ko pamaligya sa TikTok sige live para pangkaon sa akong mga anak. Dayon imo ra pangbawion. Isara kong kuwaon. Isara, katong buglot og simod. Sa buglot sa simod. Katopik ko Mahal kaayo ang kilo sa bugas karon. Unya mo kalit ra kag tunga dira sa ako ang tugkaran para kuhaon nimo ako ang anak. Ikuha nimo akong anak. Wa ko nangawa. Di ko kawatan. Wa milahin Ikuha kawatan. ninjud nimo, gipugos ko nimo. Asa man ako gikuha. Na video. Oh, gawas number 2, Angel! Mao na ika 15 na kong anak. Hawa na sa utubangan, di na mao, dagko kay batang. Haba, di na ako anak, wa kay kaliwat. Kahilos ba nimo? Ha, wala na kita sa kuha. Akong bana pugi. Makita niyo sa kung sa kuan. Oh. Igawas ang number 3. Talikod sa ma'am, mutuo ko kung tinuod ba. Talikod. Talikod sa Oh. Mutuon na ako, pero walang basurahan man na imo ang belt. Late sa Hermes. Dato ka dili. Ang tinuod na dato, dili Hermes. Masa da? Hermes. Depende na sa barangay. Ay kulab da. Ikaw to, gawat tambay mo gipahawa man diri. Hawa man diri duwa. Asa ikatulo? Asi katulo. Hoy! Anin! Gawas! Pila ka katuig na wa diri, tapos mukalit ra kag atubang diri og pangkuhaon nimo ning imong anak nga gipangbilin sa kuha. Sama sa giinom ko na, isa ra kong anak. Isa ra. Opat to kabatiis, bro, isa ra to kaulo. Nilas ba nimo? Anin gawas? Mona, Wa ko kabalo. Kung sa'yo mong gipasabot na ako anak. bang? Wala, may sudan tutoy, ina ko anak. Oh, wala na. Mauna lang to tanan akong anak diri.
Di ba ka makonsensya kung dili mo gawas? Di ko makonsensya kay limpyo ang akong konsensya, madam. Wa ko nangawat sa imuha og bata. Makapoy ba kag lawyer? I can. You can? Yes, I can. Ako na dili daw. Kaya hindi mo igasong anak. Wala lagi ko'y anak gikan nimo. Gikan ni akong mga anak ni mga foreigner. Anak ni sa kong bana. Nahalo na yung pikot og mata, buglot og simod. Babae to, Beverly Angel. Wala, Jud, ma'am. Wala, Jude. Namali siguro ka, madam. Uy, Si Pikas to balay, no? o gani, nabaga kay kag nang ano diri nakakuan lang gani kag LB, nakarosaryuhan lang gani kag Ang tino na dato, dili LB. unsa man? LV. Okay, LB. LB. Okay, kay mali man akong gikuhaan, matan ako. Oh, sige. Ten. Kung dato mo, sabak yung gate, madam. Sabak, ano? Yamatan ako. Ituyo na nako, madam kay bel ano ni mga kawatan ba motingog. Mayroon, oy. Oh. Antok ng balak ba? Niya muna sa ko. Oh, sige na. Asa dapat diri ang paggawas, madam? Ha? Ang gawas, paggawas sa lumina. Kawatan na siya eh. Asa dapat, madam? Naibot sa Andrea? Wak na siya. Asa siya ni Agi? Di ba ka matubag yun? Muna sa ko. Oh, sige na. Kawatan na siya. Tawar ko ang bakos eh. Pinaka-rich na siya ba? Buang gid siya Nagilay nin. gamay, awa. Buang gid siya nin. Ano pa sudla? Ay, ni, oy, ang Hala, ano. manglata. Hala, buang gid siya. Manglata dili. Titik mo ninyo! Ang ganda na ni sa atin!